Log, makaigsunan ko ni Kristo ang atong ibanghilyo karon adunay tulo ka gitawag og parables o sambingay sa Ginoo nga gihatag kanato. Una, the parable of the lost sheep katong nawala nga mga baka, nawala nga karniro, the parable of the lost coin, and the parable of the lost son. If we look closer into this parable, we see the emphasis of the term lost o nawala, the lost sheep, the lost coin, the lost son. Kining lost o nawala nga term here in our gospel today is equated the lost sons of God. No? Kining mga anak sa Dios nga nawala. Mao kini ang mga makasasala. Kinsa man ni kitang mga makasasala. It is this line of thought that in these three parables gipakita sa Ginoo ang iyang kaluoy in Christ illustrated nga katulupod niya gibalik-balik, no? Ang kaluoy sa Ginoo, mercy for sinners is Christ illustrated in our gospel today. Mao na ang atong hinumduman every time we commit sins, and that's the time nga nahimo kitang nawala nga mga anak sa Dios. Mga anak sa Dios nga nawala. We walk the wrong path, no? Naglakaw kita sa mali nga dalan. Og remember this, that the original plan of God for all of us sa tuang tanan is that we celebrate with Him in His banquet in heaven. No? Magkayusa kita, magsalo sa kumbira, sa selebrasyon dito sa gingharian sa langit, uban sa Ginoo. Mao ka na ang original plan sa Ginoo. That's why gihatagan kita niya og the right path to walk so that we can enter, we can reach that banquet in heaven. Pero ang hitabo, we walk the wrong path. No? Nagpalayo ta, mali ang dalan nga to ang gilaktan. Muna nga, dili ta makaabot sa gingharian sa langit. Dili ta maka uban sa Ginoo diha siyang kumbira sa langit. Tungod kay naglakaw man kita sa mali nga dalan. But ang Ginoo ipakita niya nga bisan pa sa atong pagkamali, bisan pa sa atong pagkamakasasala, siya nagpaabot kanato, no? In the Old Testament, especially in the first reading, no, the mercy of God comes after God's imploration or one's own prayer kana magampo ta, no? In the book of Exodus, ang mga Israelites katong mga panahon na, no, nga giluwas sa Ginoo from the land of Egypt with great power and with great strong hand. No, giluwas sila. Unya ang gihimo ni mga tawhanan ni they were still stiff-necked people, no? Stiff-necked people buot pasabot kana mga tawo nga walay utang kabubuton, no? Giluwas na gani sa Ginoo, pero ang ilang gibuhat wala sila nagpasalamat sa Ginoo. Ang ilang gibuhat naghimo noon sila og mga Diyos o mga kanang mga imahin nga dili iya sa Ginoo. Mao na nga ang Ginoo nasuko. Pagkasuko sa Ginoo, gusto sa Ginoo nga pagalaglagon gub-uning mga tawhana unya through the prayer, through the imploration, to the prayer of Moses, no? Nihangyo si Moses, Ginoo, ayaw laglaga ang imong katawhan. Tiya siya pagampo, ang Ginoo wala niya guba ang katawhan, wala niya siluti ang katawhan tungod sa pagampo ni Moses. In the other book, in the other situation sa Old Testament, kato si David nga nakadungog siya ni propeta Nathan, no, regarding his adulterous affair with Bathsheba, no, kay nagkabit-kabit man ni sila, no? Og sa Bisaya pa nagbiga-biga. Unya nasuko ang Ginoo nga nagampo siya, no? Ningon siya, Ginoo,
sa imong kaluoy, have mercy on me. In your goodness, in your abundant compassion, blot out all my offense. No? Sa imong kaluoy, diya sa imong pagkamaluluyon, no? Kalimti o pasaylua ako. Ang gibuhat sa Ginoo, ipasaylo siya. The Lord spared his life. Mao na nga ang pagampo, ang pagsangpit sa Ginoo sa iyang kaluoy, no? Bagadawaton gyud kita. No matter how sinful we are, bisan pag unsa ta ka makasasala, bisan pa og kita ang pinakamakasasala sa tibuok kalibutan, as long as magampo ta, mubalik ta sa Ginoo, ang Ginoo mudawat kanato. We can exercise or we can receive the mercy and compassion of God. Mao na ang Old Testament concept of the Old Testament. Karon sa New Testament, no, this concept was not disregarded, no. It comes, wala ni sinawala, but it comes to its fulfillment, no. Natuman ang tanan nga ang kaluoy sa Ginoo magagikan kaniya his own initiative. It is the grace of God in which we cooperate that we eventually implore, magampo kita, mangayo kita sa Ginoo sa iyang kaluoy o iyang pagkamaluluyon aron kita makadawat niini. Pinagi diya sa pagampo o pagbalik sa Ginoo. No? And it is the shepherd, no? Sa unang parable nga nawala ang 99, nawala ang usa, gibiyaan ang 99 aron gipangitaon ang isa, the lost sheep of Israel. Ang ikaduha, the lost coin of a woman, gipangita gyud niya, naglimpyo gyud siya, gisugaan gyud niya. Maupod ni ang Ginoo. Nasa tong pagka makasasala, nagsige siyag pangita, nagsige siyag paabot kanatong tanan. And then the last part of the parable, no, the third parable in our gospel today, no, nakita nato that the father, no, ang anak nga nagdagan, na padulong nga naguli kay naghinulsol, no, kita man katong anak nga gikuha niya. By the way, kana diyang during the time of Jesus, kanang mangayo nga nagani ka sa imuhang bahin tungod kay nabuhi pa imong ginikanan, it is a big insult to your father, to your family, tungod kay ang concept during the time of Jesus is that kung mangayo ka, mura ra kag niingon nga may tagmamatay na kama pa. So mao na ang concept. So insulto na sa amahan, insulto sa amahan in our gospel today when his younger son kipangayo ang iyang bahin. But God is so merciful and compassionate. Maayo ang Ginoo. Iya pong gitugutan. Gihatag po ni ang bahin bisan pa og na-insulto siya sa iyang anak. No? Can you imagine inong ka pa may tagmamatay na ka kaya makuha na ko akong bahin. Rihanna. And the gesture also of the father katong naglakaw na ang anak, no? Nga nagpauli kay naghinulsol man gikuha ang bandi unya dito asato siya nangitag mga prostitutes, no, nagusik-usik siyang kwarta. Anto pagkahurot nakamatngon siya nga kinahanglan gid siya nga mubalik sa amahan, no? It is a picture of all of us nga mga makasasala nga nagpalayo sa Ginoo. Unya when the time we return to God kay naghinulsol ta, nakaamgo ta sa mga sayop, sa tong pagbalik ang Ginoo naglantaw kanato. Nagpaabot siya kanato. The gesture also in our gospel today nga kanang hari gani nga mugawas gani sa iyang territory, sa fence sa iyang palasyo aron musugas o sa kabisita o kinsa ang muabot, no? Inig-adto niya ana, insulto pod na mura bitaw og ang dignity o ang dignidad sa usa ka hari maubos. No, mao na nga pag ana niya nakita niya ang anak, gikalimtan niya ang iyang dignidad, no? Nga katawan siya sa mga sundalo sa katawhan nga uy usam nitong hari nga nisugat man sa usa ka bisita didto sa gawas, no? Kung ikaw yun ang hari, magpaabot jud ka sa imong trono
No, nakita din ng history nga madakpan o kinsa mga bisita ang hari magpaabot na sa iyang trono sa iyang lingkuranan. But it was very opposite in our gospel today. Tungod kay ang hari wala magpundo sa iyang lingkuranan sa iyang trono kundili nidagan gisugat ang iyang anak. He ran, he hugged and kissed his son. Ingon anak ka-excited ang Ginoo kumubalik ta niya. Nga magdagan siya, mugakos siya, hagkan ta. No? Yun anak, you can picture it out. No? Yun anak ka manggiloyo ng Ginoo. Kay kalimtan niya ang iyang pagkaginoo just to welcome us back to His bosom. Mao na makaigsunan ko ni Kristo, every time when we go to confession, mao na ang mahitabo sa nato. Nga ang Ginoo nagpaabot kanato, mo embrace, ihatag ang kaluoy o ang iyahang pagkamaluluyon, madawat nato. Unya, kining pag-ingon sa amahan nga sulobi siya sa bisti kining robe, no? Kanang ihana sa ambot pasabot ini nga sa tong sa pagpakasala o pagkasala sa usa ka anak nawala ang iyang dignidad isip usa ka anak tungod kay nakasala man siya, nilayo man siya. Maupod na ang mahitabo nato when every time we commit sin, ang atong dignidad as sons and daughters of God nawala pod. Mao na nga when we go back, kumubalik ta, mo surrender ta diya sa tong amahan, ihatag kanato ang robe because that is the dignity God will restore our dignity as a sons and daughters of God. It means kung layo ta kay wala ta makadawat sa robe, wala ta tong robe, it means dili ta anak sa Dios. Kay kita man mismo nagpalayo sa tuang amahan pinagi sa pagpakasala. Mao na ang bot pasabot, ningon siya hatagi og biste ang nawala nga anak og karon ni ana buhi nga nibalik kanato. Ang ring, ang bot pasabot ana ang katungod, no? The right, no? Og aduna kay ring kita man ang mga obispo nga inig na siya'y kuan mo kista na, no? Ang kasing siyo kanang magikasal, no? Kanang makasal for example, that is your right, no? Katungod na nimo nga ipakita nga ikaw kinasal. Ipakita nimo nga ikaw minyo. Maupod na when the Father restored the ring of the prodigal son in our gospel today, gihatag niya ang katungod nga ikaw ang anak sa Dios, ikaw akong anak, aduna kanay katungod dinhi sa ako aging harian. So maupod na when we go back to the Father, ang ring nga ihatag niya kanato, that is our right, katungod nga mo claim nga kita mga anak sa Dios. The third one, katong sandal, no, kanang sapatos nga gingon sa lubig sapatos, mao kana ang freedom, no? Nga aduna kitay freedom isip mga anak sa Dios. Freedom in the sense nga dili ta pugson sa Ginoo nga ayaw pagbuhat ana. Freedom to choose. Mupili ta kung pilion nato siya or dili. Narana nato. So that all of this, no? The end of the conversation of the Father and the Son, ipakita gyud niya ang kaluoy, no? Ang kaluoy sa Ginoo nga ato unta pod nga madawat. At let us always remember, if we talk about mercy, it is an interior disposition which its goodness exceeds all boundaries determined by covenant. It is extraordinary kindness, no? Kanatong pagkamaayo, extraordinary pagyud, mas labwan pagyud nato. Extraordinary helpfulness, no? Kung mutabang ta, mutabang pagyud ta og daghan. Mao kana ang kaluoy, mao kana ang compassion. Compassion for all living and unlimited willingness to forgive. Moingon tag unlimited, dili ta mangwinta nga mopasaylo ta, kundi unlimited ang pagpasaylo. Dili ta mangwinta o
muihap kung kapila to ni pasaylo but unlimited. That's how we exercise the mercy and compassion of God. Nakahinumdum ko, katong napa ko sa Manila, nung ako'y amiga, nung nagtrabaho sa parish, no, akong ati-ati, no, unya, itong mga panahon na, daghan kayo manghatag na itong regalo, no, daghan kayo mga gift, may allowance, no. I was a deacon that time. Unya, pagkawala niya sa trabaho, kaya sige man siya ubo-ubo, na dili man siya healthy for that work, ningon siya nga, Rev, pahirama sa ako o kwarta kay kanang mag-business na lang ko, kay dili naman ko katrabaho. So without any thinking, no, without any thought, no, without any second thought, approve without thinking, okay, no problem, kay amigo god, no, amiga na ate pag yun nimo niya, mao na nga pakasunod simana ako ning bayaran, okay, no problem. Unya pakasunod simana abi nimo bayaran na ay ate kumusta, mura magmasulobon ingon siya, Rev, ang ako ang magulang anak kinahanglan kwarta saon man ni ako ana abi kog mubayad na ba, saon kinahanglan ang dagang motor wa pa na bayaring motor na kuryente wa para matali na abi. Because of the mercy of God, no? Because of this kaluoy, no? Tabasahan mo, dapat i-exercise na to niyang kaluoy, no? We have to exercise this mercy and compassion. Dili lang kay mangayo ta sa Ginoo. Ginoo kaluoy iko, nakita di ka ba maluoy? Dili na pwede. Dapat kung ganahan ta kaluoyan sa Ginoo, kabalo po ta maluoy. Mao pud ko maluoy ta. Sige, hatag na pug ka na. Wa naman ko allowance. Sunod semana ayaw kabala ka bayaran ni. Pagkasunod semana diha na gyud. Naghilak na po. Kabalo ka una-una nimo kabalo ka giilad na ka na hilak na sa. Rev, akong kinamangurang anak, akong iyang tuition taon sa anak kung saon iyang ikabayad na maundag sa eskwela sayang kayo. Kahilak mo ka po, wa ka mo hilak tungod kay naghilak sa hilak ka kay wa na kay kahatag wa. Tungod sa kaluoy, ganahan mata mo dawat og kaluoy sa Ginoo, di maluoy ta. Gitas mga sinsilyo, buak malkansiya na. Nahatag na po ka na. Hatag. Unya, ningan siya nga, kanang adlaw bayaran. Wain abot yun. Kalau ka mayra pag wain abot, kay nabasig maikaupat na gito, sigurado na. Kana bitaw sige pangutang na to, na mangutang ninyo, ayaw, padayo na rin na sila, no? Bisag kilad na mo, may problema. No, ayra mo kabalaka, no? Kaloy ilang yapon. Unya, kabala ba mo nahitabo, no? Ingko wala naman ako sapi, wala na po nagpakita, no? And there was an old man, no? Niingon nangita sa kuwan, tawag among guard. Oy, nangita nimo. Kabalo mo niya, what you call unexpected, niingon siya, Rev, dugay ra ka na akong gipangita, no? Gaya ipadamgo ko sigog ampo dito sa Blessed Sacrament. Unya, sigog makahuna-huna ko nimo. Adunay nako ihatag nimo, this is your allowance, no? Ihatag 5,000 pesos. Pero tinglipayon na pala. Inani din ni kung maluoy ka, kaluyan pug ka sa Ginoo. And then the following week, or the following, mga siguro after 2 weeks or 3 weeks, nibalik ang tigulang, ningon ang tigulang, Rev, na istorya mi ana na. Nangutana pagid sa kuha, okay ra ba nimo hatagan ka nako og 500,000 pesos? Nasyak ko, no? O kamo pangutanon, siguro okay mo, anagid mo, no? Dili, no? Pag-ingon niya, nasyak ko yung isa nga, no, just call me daddy, no? Ang iyang sakyanan, hinera, Jaguar. Ang iyang sakyanan, makaingon juga, you are my son, you are my youngest son, anana siya. Nakainom ko ini nga, pasi ako ning prodigal son ini, na katawa-katawa ko, ana. Ano mo pangutana na? Pangutana ako bang gidawat ang 500,000? Ayaw na lang, di lang kumutubag. Abangan ang susunod na kabanata. Kay sunod simana, nibalik, ay pagkasunod bulan, nibalik na po siya. Nangayo sa kong bank account. Ningon siya, muhatag ko nimo og 1 million pesos. Can you imagine that? You give very small amount for your friend because you want to receive the mercy of God, but here now, ang kaluoy sa Ginoo, ihatag na nimo kanako. Murag nakahilak ko, nakaingon ko nga, grabe ang Ginoo. Tungod kay,
wa ka mag-expect yun ana nihatag ka 10,000 pesos pira na magipangayo gihatag tungod sa kay gusto ka makadawat sa kaluoy sa Ginoo. But here now ang Ginoo muhatag og 1 million nimo. Kinsa mang tawhana, kinsa mang buanga muhatag ana rong panahon na, makaingon ko, it was the mercy of God. Muna nga makaigsunan ko ni Kristo, no? If we want to receive mercy and compassion of God, be merciful also to your brothers and sisters. Tungod kay yun ana ang ato ang gipangayo sa Ginoo aron kaluy-an usab taniya. Ug dili lang ni ana, dili lang ta mo perform og mga extraordinary kindness, dili lang ta mo perform og extraordinary helpfulness, extraordinary compassion, unlimited willingness to forgive, but we have to show mercy all the time so that we will be merciful kitang tanan, because at the coming of the judgment day, we are all at the mercy of God. Nagadepende ra kita sa kaluoy sa Ginoo. Mao na nga kung gusto ta kaluyan, be merciful always to your brothers and sisters. Amen.